Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, usa ko ka OFW diri sa Saudi. Palihog, itago nilang ko sa pangalang Shakira. Tagatagong yun ko mga idol. Biyuda na ko. 1 year and 6 months na dihang mitaliwan ang akong bana sa laing kalibutan. Kining pangayuan ko ninyog advice, kabahin kini sa akong love life. Naamagod ko'y uyab karon mga idol nga 26 years old. 15 years ang among age gap. Ha? Sure jud ka, Jay? Nakagusto ka na ko? Ngano? Di ba di katuhuan? Nga makagusto ko sa mo, ha? Bata naman gud kaayo ka, Jay. 26 ka lang gud. Unya ako 41. Siya, age doesn't matter naman alag na ako. Ang importante, nga mahal ta ka. Jay. Ay, kasweet pa ni niya, uy. Tagaiyon ako enough time sa pagkunahuna, Jay, ha? No problem. Maghahurat ko siya. O ginaot, nga dili ko nimo pakyason. Ha? Siguro. Dagway, baya sa byuda o. Gatisngi lang. Makalingom gud kayo si Jay ba? Kamu na? Gisagot na nimo? O, kami na. Mauding happy ka ika? Maklaro day. Klaro mo lang? Halata kayong gikilig ka. Ay, ambot pa, uy. 41 naman unta ko, pero nga nung nahulog man ko sa 26. Wa man no idautan na ba? Basta magkasinabot lang. Halabira. Byuda naman bitaw ko, day. Pwede nang mangitag second husband. Pwede ka ayo, uy. Kuya Totoy og Lola Hubad, nagkauyab gyud mi ni Jay bisan pa man sa agwat sa among pangidaron. Gipabati man gud niya sa ako kung unsa siya magmahal. Wala pa mi nagkita in person mga idol, pero permiming ka video call. Love ko niya kay iya mang gihatag sa ako ang iyahang Facebook account. Ug ako gani ang nagagamit. Ug dili ko ilimod mga idol nga nabuhat na namo tanan. Hasta ang ginabsanay pinaagi sa video call. Mahal, ipaduol pa gamay. Aniun ba, mahal? Yes, mahal. Kana. Mahal. Ipaduol pa sa kam. Kana. Mahal. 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 Lamigay ka, mahal. Lamigay. Kana, mahal. Mahal, pag-uli nimo, magpakasal ta. Ha? Magpakasal na ta? Oh, di ko gusto mailog ka pa sa lain ako. Kasweet ko ni mo, mahal, oy. Musugot ka ba, mahal? Ka magpakasal ta pag-uli nimo? O nga nung dili man. Yes! Maako ka na sa hingpit. Mahal ta ka, Jay. Gusto ko magpuyong malipayon uban nimo. Lauman ko ka na siya. Karon pa lang, naginam-hinam na kung makita ka sa personal. Ako po, Jay. I love you. I love you too. Kuya Totoy og Lola Hubag, daghan na kayo mig plano ni Jay. Pero nagka-problema ko dihang ako kining gisulti sa akong mga anak. Kay dili sila musugot nga magminyo ko mga idol. Hasta ang iyaan sa akong bana nga maoy gabantay karon sa akong mga anak diha sa tagum. Magminyo? Mo desisyon ka na dayong magminyo sa laking nakaila lang nimo sa internet. Wa pagay mo nagkita ana niya sa personal. Wa pa nimo nasuta ang tinuod nga kinaiya ng tawhana.
Unya-unsaon ko man ni auntie. Nga nagkahinigugma ay magyud ming duha. Wa man siguro dautan kung magminyo ko pag-usab, dili ba? Oo, lagi. Way dautan kay biyuda naman ka. Pero kung mahimo, ayaw na pagminyo. Oh, niay mong anak din eh. Makiksulti daw nimo. Dili ba di ay pwede nga kami lang imong mahalon, ma? Anak, sabta pud si mama, oy. Pasabta sad mi, ma, oy. Unsaon naman lang kung magminyo kapag usab. Mag-unsa naman lang mi ni kuya. Anak, dili man ta mo pasagdan ba? Bisa na, ma. Please, ayaw lang pagminyo pag-usab. Anak, kailangan po ni mama og someone nga mag-care sa ako, ah? Sige, ma. Pag magminyo og yung kag-usab, dili na ka na mo ilhon nga inahan. Unsa? Puslan man, ma. Magkalimtanay na lang ta. Anak! Kuya Totoy, og Lola Hubag. Daghan kayo mig plano ni Jay. Inig pa uli na ko pohon. Kay lagi, magpakasal na mi. Iyahan akong gi-introduce sa iyahang pamilya. Og dawat kayo ko nila mga idol. Ang problema, kay dili mo sugot ang akong mga anak, mga idol. 15 na ang akong eldest. Og 11 ang youngest, mga idol. Unsa may buhaton ko ini, nga ingon pa sa akong mga anak, nga kung magminyo ko na ko og otro, dili na daw ko nila ilhon nga inahan. Naglibog ko, Kuya Totoy, og Lola Hubag. Nahulog na bayag yun ang akong loob kang Jay. Palihog, tambagi ko ninyo. Unsa may mas maayo kong paggabuhaton. Dagan kaing salamat sa pagbasa ning akong suwat. More power ning inyong programa. Magpaabot. Shakira. Maayong hapon sa ato ang letter sender si Shakira. Lamayng hapon. Maadjong hapon pag-usab po nimo diha, Kuya Totoy, og nimo pud my loves kabisyo. Nahala, ara na ta sa tuwang ikaduhang letter sender nga si Inday Shakira. Shout out po sa mga OFW na to, mga kaigsuunan nga naminaw karon ning ato ang programa Dear Kuya Totoy Lola Hubag. Ang maayo nimong buhaton, ayaw pug sa mga bata nga ipa-ila-ila dayon nga mo ni inyong stepfather, nga mo ni akong minyuan. Kumbaga sa dagat nga maligo ka, dili man kadayon mo ambak didto sa dagat. Kinahanglan gradual. Hinay-hinay nga mabasa ang imong tiil, paingon si mong bagtak, paingon si mong tuhod, hangtod sa imong ulo. Supot pasabot dire, hinay-hinay natong pahibaw, hinay-hinay natong inform, hinay-hinay natong i-introduce ang inyong relationship, introduce ang laki, sa pamaagi nga dili sila makuratan. Kini sa ako lang nila, ha? Mauman, ayaw lang sa agad kayo dali-dali aday nga. Dapat masabta na dayon nila ang imuhang gusto nga magpakasal ka kay in love kaayo ka sa laki. Na feel na gyud nimo nga siya na gyud kay ang gibati nimo gauros-uros nga gugma. Pero wait, tay sa day. Basin gusto kang ila-ilahon usa ang laki day. Kana bang sukdon sa ang iyahang sinseridad. Kay hinumdumi day diha ra mo nagkaila online. Wa pa ka makakita niya kung unsa siya sa personal. Unsaon kaniya pag-treat sa personal. Unsa siya makitungo didto sa imuhang mga anak. Kana importante po na kaayo day. Pero sa bagay managlahi manggutang mga babay. Kay kung ako sa imuhang sitwasyon day, kung ako ni ha, di sa ako magminyo. Mas pilion ako ang akong mga bata. Since wala na ilahang papa, mas unahon sa nako sila karon. Samtang ga-eskwela pa sila, samtang kailangan pa ko nila isip ilahang mama, mas priority nako sila. Kung ako ni day ha. Kanang uyab-uyab, pwede na diha, uyab-uyab lang sa kadiha. Ay sanang minyo-minyo. Pahumana sa eskwela ng imong mga anak. Ayaw dayon padala day sa imuhang gibati karon nga na in love ka sa iya kay inani siya buutan kayo, sweet kayo, caring kayo day. Inana gyud ng relasyon basta sa sugod pa. Lami gyud na day. Bahalag masuko ka nako diha mo ingon ka kontrabida ni Lola Hubag oy. Ang ako alang ba nga unta sa karon manggod nga punong-puno ang imong dughan sa paghigugma atong laki day. Unta kanang magpapiri pug ka ba kanang chill lang, relax lang. Ayaw lang kaayo pagdali.
para makahuna-huna kag tarong. Kay tanan, halos tanan nga naay mga karelasyon nga perting in love day kay gauros-uros ang ilahang gibati. Gusto na dayon na magpakasal day, gusto na dayon nang magminyo kay murag nabutahan man sila sa ilahang gibati day. Kay puro feelings ang ilahang giagad. Yes, tama jud kala. Kay mismo ang mga bata basig wa pa naka-get over, wala pa naka-adjust. Mauman kay ang pag-move on baya dili baya pari-parihas no. Kung ikaw diha dali ra kay ka naka-move on isa ra ka semana okay na ka. Naiuban diha nga tinuig. Ilabi na nga mga bata naglisod pa na sila dawat nga wala na ang ilang papa. So kana po day angay po na nimong sabton. Gusto sila nga ilang mama ingon ani ra, dili sila gusto nga naay ilong nga stepfather nga mas bata pa, pasiksim pa ko pala na insulto na sila. Yan ang mga butang nga dili pa nimo ma-explain kay mismo ikaw sa imong kagalingon kung wala pa mong galing mo kakita aning lalaki kay matod pa sa imong story sa video call ra mo, ila-ilaha sa unang tao. Oh, ila-ilaha sa kay wa mo gud kabalo. Lain man gud ang chemistry sa social media, lain pod ang chemistry sa personal, di ba? Yes, mo agree gyud ko anak Kuya Totoy. Unya kung di gyud ka magpapugong anang imuhang gibati day mo sutoy gyud ka ana imuhang feelings diha. Bisag wa pa na nimo mailhin ang laki sa personal, wa man gyud mahimo kung buhaton na nimo pero day. Ayaw taon sunduga tong duha kahugna tong nahitabo nga ang ilang mga anak gisalig sa laki nga nakaila lang sa Facebook. Sus na sakripisyo intaw ang kinabuhi sa mga bata. Duha po to sila ka OFW day. Pasensya na kung nag-overthink ko day. Ingnan akong praning pero isip inahanday. Labi nagbabay atong anak angay ra gyud nga advanced thinking ta. Yes, so ata kabalo ba nga ang inyong personal lahi ang timpla. Oh, kay mura advertise god, lami tanawon sa advertise ang pagkaon. Pero pag sa aktual na expectation versus reality, perteng lahi aragad. Ladyo ragad kaajaw. Di ba la? Mao gyud, kurikong.com gyud Kuya Totoy. Sakto gyud kala. Salamat sa imong pagpadagsuat. Salamat sa imong pagsalig ni atong programa Letter Sender Shakira. Salamat day sa kay og pasensya na ka sa kung mga nasulti kay na carried away ra pug ko isip inahan ug isip babay. So, good luck day kung unsa man ang imuhang pagapilion sa imuhang kinabuhi. Basta ba lamang dili masakripisyo ang future sa imong mga anak, ang ilang kinabuhi. Amping diha day o God bless. Ako si Kuya Totoy. Mohanggat kaninyo nga i-follow, i-like, i-share ug pag-react in taon mo sa mga post na po ni Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao ug Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.